Eksodo 30, ang halaran sa insenso. Paghimog halaran nga sunuganan sa insenso. Himoa kinigikan sa kahoyng acacia. Kwadradoha kini, 46 ka sentimetros ang gitas on og 46 ka sentimetros ang gilapdon og 91 ka sentimetros ang gihabugon. Ang mga sungay-sungay ni ini kinahanglan unay sa halaran. Hapinig lunsayng bulawan ng ibabaw, ang upat ka kilid og ang mga sungay-sungay ni ini og libota kini pagribitig bulawan. Paghimog duha ka argulyang bulawan nga balhogan sa yayongan inigdala ni ini og ipakabit kini ilalom sa ngilit sa duha ka kilid. Unya paghimog duha ka yayongan nga kahoyng acacia og hapini kinig bulawan. Ibutang kining halaran diha sa atubangan sa tabil nga nagbitay atubangan sa sudlanan sa kasabotan uban sa tabon nga nagpandong ni ini. Mao kini ang dapit diin makigtagbo ako kaninyo. Si Aaron magsunog diha ni ini sa humot nga insenso matag buntag sa dihang mag-atiman siya sa mga lamparahan. Kinahanglan magsunog usab siyag insenso inig-andam niya sa mga lamparahan sa pagkagabi. Kining paghalad og insenso ngari kanako magpadayon niya walay ondang sa tanang kaliwatan. Ayaw kamo paghalad diha ni ini sa bisan unsang insenso nga gidili o magsunog og bisan unsang mananap o uhay. Ayaw usab pagbubo og halad nga ilimnon. Kausa matag tuig, kinahanglan niya maghimo si Aaron og seremonya sa pagpasaylo diha sa mga sungay-sungay sa halaran. Himuon niya ang maong seremonyas ginamit ang dugo sa mananap nga gihalad alang sa sala. Kinahanglan niya buhaton kini matag tuig hangtod sa umaabot nga kaliwatan. Kining halaran nga gihalad ngari kanako balaan kaayo. Ang buhis alang sa tolda nga tagbuanan, ang Ginoo miingon kang Moises. Inig-ihap ninyo sa katawan sa Israel kinahanglan ang tagsa-tagsa magbayad kanako og lukat sa iyang kinabuhi aron walay katalagman nga mahitabo kanyo samtang magpadayon ang pag-ihap. Ang tanan niya mahiapil sa pag-ihap kinahanglan mo bayad sa kantidad nga pangayoon. Timbangon kini sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kinahanglan mo bayad ni ini ang tanan silbing halad kanako. Ang tanan niya nagpanuigon og 20 ka tuig o labaw pa mahiapil sa ihap og kinahanglan magbayad sila kanako ni ining maong kantidad. Ang dato dili angay nga magbayad og kapin og ang pobre dili magbayad og kulang sa gitakda nga kantidad niya maoy halad sa pagtubos sa kaugalingon. Dawatan niyo kining maong salapigikan sa katawan sa Israel ag gastoha kini sa pag-alagad diha sa tolda nga tagbuanan. Magpahinumdum kini kanako bahin sa katawan sa Israel ag mao kini ang lukat sa inyong kinabuhi. Ang bronsi nga hunawanan, ang Ginoo miingon kang Moises, paghimog hunawanan nga bronsi og tungtunganan ini nga bronsi usab. Ibutang kini tunga-tunga sa tolda nga tagbuanan ug sa halaran ug sudli kinig tubig. Mao kini ang gamiton ni Aaron ug sa iyang mga anak aron paghugas sa ilang mga kamot ug tiil. Kinahanglan manghugas sila sa dili pa sila mosulod sa tolda nga tagbuanan ug sa dili pa sila moduol sa halaran aron sa pag-alagad ingon nga mga pari ug sa paghalad ngari kanako sa halad niya sunogon aron dili sila mamatay. Kinahanglan hugasan nila ang ilang mga kamot ug tiil aron dili sila mamatay. Mao kini ang tulumanon nga sundon nila sa tanan nilang kaliwatan. Ang lana nga igdidihog, ang Ginoo miingon kang Moises, pagkuhag labing maayo nga pahumot, 6 ka kilo sa humot nga mirang nga tinubig, 3 ka kilo sa humot nga sinamon, 3 ka kilo sa humot nga kahoy, 6 ka kilo sa keisya ug 4 ka litro nga lana sa olibo. Kinahanglan timbangon kining tanan sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa tolda. Pinaagi ni ini paghimog sa gradong lana nga igdidihog. Sagola kini sama sa buhaton sa mamumuhat ug pahumot. Mahimo kining sagradong lana nga igdidihog. Pinaagi ni ini dihoga ang tolda nga tagbuanan, ang sudlanan sa kasabotan, ang lamisa ug ang tanang kahimanan ini, ang kandelero ug ang tanang kahimanan ini. Dihogi usab ang halaran nga gamiton sa pagsunog sa insenso. Ang halaran alang sa mga halad nga pagasunogon ug ang tanang kahimanan ini ingon man ang hunawanan lakip sa tungtunganan ini. Ihalad kini aron mahimong balaan kaayo ug ang makasaghid ni ini makaambit sa pagkabalaan ni ini. Unya dihogi si Aaron ug ang iyang mga anak ug ihalad sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Ingna ang katawan sa Israel, kinimaw ang akong balaan nga lana nga igdidihog alang kaninyo ingon man sa umaabot ninyo nga mga kaliwatan. Ayaw kini ibubong adto sa ordinaryong mga tawo ug ayaw kamo paghimog pahumot nga sama ni inig mga sagol. Balaan kini og kinahanglan nga ilhon nyo kini nga balaan. Busa bisan kinsa ang maghimo og sama ni ini o mogamit ni ini pagdihog kang bisan kinsa nga dili pari. Hinhinlan gikan sa akong katawhan.
Ang insenso, ang Ginoo miingon kang Moises, pagdala og sa manggidaghanon ining mosunod nga mga pahumot, sakti, onika, galbanum og lunsayng insenso. Gamita kini sa paghimog insenso, sama sa himuon sa mamumuhat og pahumot. Sa goli kinig asin. Lunsay kini og sagrado. Pagdokdok og usa ka bahin og pinuha gayud pag-ayo. Ibutang ang uban niini atubangan sa sudlanan sa kasabotan nga anaa sa tolda nga tagbuanan, diin makigtagbo ako kanimo. Kinahanglan niya ilhon nyo nga balaan kaayo kining maong insenso. Ayaw paghimog insenso nga sa magsagol niini alang sa inyong kaugalingon. Kinahanglan niya ilhon mo kini nga balaan kay gihalad man ngari kanako. Kon may maghimog sama niini aron yang ipahumot, hinginlan siya gikan sa akong katawhan.